Sa ngalan sa Mansa, Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Novena, Berhen Medalya Milagrosa. O Maria lang doon na imperatis sa tanan mga binuhat, kalipay sa mga angilis, mga bulahan nga maglilipay sa mga makaluluoy, sa mga katawhan, nagapuyog ng hinanglan din nining walo nga luhaan. Gibinuhat ug mga pinalabi sa Dios ug dinayandayan sa hamili liwala sa minglabaw sa imong mga binuhat sa mga grasya nga hiya sa mga taliwala kanila minglabaw sa imong mga putli nga walay bulig nga pagpanamkon mao ang nagpapasidunggan na gihandom niya sa ngalan nga Medalya Milagrosa. Bidangat kami sa imong mga inahan nga mga tiil puno sa gugma ug pagbulig sa pagpasidungog ni anang imong labaw nga hiyas sa pagminguha kanamo ang pagdangat sa pasaylo sa among kasal-anan tungod sa imong panabang ug pagsunod sa mga bertudis aron makanganlan kami sa imong mga matuod nga mga anak. Maangkon namo dinhi sa yuta ang imong panalangin unya mihiagom kami uban kanimo sa himaya sa tanan mga katuigan. Amen. Kasyam ka adlaw. Isang yuta ang Medalya Milagrosa sa pagpakita ni Sor Catalina sa unang medalya gipabuhat sa mga pagtan-aw niya nahisibo gayud sa mga masiga nga panigingnan sa gipakita kaniya og may gugmao na senyora mingtuwaw dayon karon kinahanglan kini nag-isangya sa ato pagkinahalan isabwag sa tibuok kalibutan ipasab-o sa liog sa tanan nga kahimtang sa tao paghimuslan sa tanang dapit sa iyang mga gahom kapuslanan ipaila siya sa mga kinadmanon sa mga dunahan sa mga matarong sa mga daotan aron ang tanan na nagkaambit sa dili matiti sa mga bahandi nga mga manggula sa mga kamot sa atong malungong inahan kami upot di uyamot Birhen Maria nagkapahimalos sa katamisan sa imong gugma di kami managhikaw gitingwa usab namo ang alang sa among isikataw sa mga kaayuhan sa among nadangat kay dili arang matiti sa ang tuburan sa imong mga grasya bisan mananuol sa pag-inom sa daghan mga tawhan sa among nadawat sa daghanan gihapon maingon gidaghanon sa mga devoto sa imong magkabig sa imong gugma sa ingon ni Ana tungod sa among pagpahimatngon ug pagkasunod aghaon namo ang tanan kutob sa among mahimo uban sa dakong pagsikamot nga nagsagang sa ilang mga kaaway niining tami sa imong panabang aron ilang hitilawan ug maila ang imong malig-on nga pagtabang sa imong matinumanon nga mga devotos. Mga pag-ampo sa milagro aron padangat sa bisan unsang grasya pinaagi sa iyang panabang o putli inahan sa Dios inahan nga usab nako sa paghatag sa kanako sa santos nga medalya sa imong gipaila sa imong pagkamagtitipig sa pagka maghahatag sa tanan nga grasya sa langit o gipuno mo sa akong kasing-kasing sa pagsalig sa imong inahanon nga gugma giila ko ang akong pagkadilit ako sa pag-angkon sa imong panabang apan sa pagtan-aw sa imong larawan nga na nagabuklad sa ilang bukton nga daw na nagkaagda kanako sa panuol kanimo nagabubo sa baha sa imong mga kaluoy busa midangop ako sa nga masaligon sa imong mga tiil aron sa pagpahayag kanimo sa akong kinahanglan ug aron ikaw may gugmaon ko nga inahan imo akong panabangan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo Dios managa kanimo
Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, yan po kami makasala karon sa oras sa kamatayan. Amen. O Maria, bipanamkon nga walay sala, upot lingan na inahan sa Dios, inahan na ako. Matuod nga kalipay nga kanimo na nagsangpit ug pamation mo ang maluluyon nga masaligon. Nga pag-ampo nga gikan sa akong kakabos, gidangat mo ang trono sa kaluoy, kinsa man ang labing maayo kong kadangpan, kun dili ikaw berhen nga bulahan nga puno ikaw, malumo ug kaluoy ug tag-iya sa tanan kaayuhan sa Dios, ug mao lamang ang imong mahimo ug bubo na naglibot kanimo. Ikaw man ang akong gilauman, gisangpit mo sa akong mga kalisdanan, ug wala na duha-duha dili sa pagtalikdan sa imong medalya milagrosa. Nagbitay ako sa akong liog mao timaan sa imong gugma. Itugod ka na ako ang grasya nga gipangayo ko kanimo sa dakong kadasig. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, yampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Pagkatapos sa pag-ampo, Maria o berhen nga walay buling nga inahan sa Dios, sa paghatag mo kanamo sa santos nga medalya, gipakita mo kanamo ang imong pagkamatud nga inahan, nga andam kanunay sa paghatag kanamo sa mga kaayuhan nga langit, no dawaton mo nga mahigugmaon ang tanan sa among mga pagtamod, nga gitinguhan namo ang mga may sama unta sa gugma ug pagtawad sa mga gibatunan sa tanan nga mga angheles ug mga santos sa langit, ug sa tanan nga kalag sa matarong dinhi sa yuta, ug tungod kay ikaw ang labing maayong paagi sa pagbalo sa imong mga hatag ug sa pagdangat sa laing pang mga kaluoy, mao man ang pagsunod sa imong mga bertudes. Dawaton mo ang among kasing-kasing, hinluan mo sama sa usa ka langit nung mga hardinera, hawanan mo sa daotan sa nga mga sagbot ug sa kalibgon, kaunta sa pagkasala ug pun-on mo sa gugma sa Dios sa matarong gitinguha ug sa mga maayong buhat, ug himuha sila nga mahisama sa imo, ug aron natapos na kami nga magsunod sa imong mga lakang dinhi niining kalibutan, madangat namo ang mahimaya nga walay katapusan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo Dios manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan nga usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, yampo mo kami masala karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Hinumdumi ug labing maluluyon Birhen Maria, nga wala basog kagad idungog nga kinsa kadtong midangob kanimo, nangamuyo kami sa imong panabang, kung nagahangyo ko sa pagbulig sa wala makadawat sa imong kaluoy. Tinukmod nining pagsalig ani kami o berhen sa mga bern among inahan, miduol kami kanimo, nagaluhod sa imong atubangan nga makasala ug hinusulol ang inahan sa mananubos. Ayon taon isalikway nga among pangaliya sa among kaluoy, pamati og tagdayon taon kami. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan sa bang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, yampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Yampo sa Kristong Hari ang kapistahan karon, ang Kristong Hari, yampo mo ninyo kami. Inubahan sa kaugmaon nga kapistahan na Birhen Milagrosa, yampo mo ninyo kami. Sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.